Matag tuig libo kalibuan ka mga tawo gikan sa nagkalaing-laing dapit sa kalibutan aron mobaha niining dakong kadalanan sa Sugbo para muyukbo ni Senior Santo Niño. Ako si Matt, ubani ko ninyo ning atong special sinulog episode sa Suroy-Suroy. O karon mag-uban ta sa pinakadako nga posisyon dinhi sa Sugbo. Siyam kaadlaw nga celebration ang pagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Niño nga pagatakupan sa usa ka Grand Parade. Apan sa dili pa ang adlaw kung din ipahigayon ang Grand Parade, usa ka solemn procession ang pagkahimuon sa mga Katoliko dinhi sa Sugbo. Ang solemn procession sa bispera sa kapistahan sa Senyor, usa na katradisyon sa mga Sugbuanon nga nagagikan pa sa karang kapanahunan. Sugdan kini sa Basilica del Santo Niño ug motuyog sa mga dagkong kadalanan sa syudad ug mahuman sa pagbalik niini sa Basilica ra usab. Mapabata man o tigulang, adunahan o pobre, ordinaryong tawo mga leader sa gobyerno, sama sa labing unang gobernadora sa Sugbo nga si Governor Gwen Garcia. Nikuyog yun sa mga prosesyon tungod ug alang kang Senior Santo Niño. Makita ni mga katawhan nga nagbitbit og mga kandila, mga rosaryohan samtang nagampo og nangamuyo. Ang solemn procession sa bispera sa kapistahan sa mahal nga Senior Santo Niño ang pinakadakong prosesyon dinhi sa Sugbo. Mag-abot-abot aning higayuna ang mga kaparian ug ang ubang gikan pa sa laing probinsya ug mga silinganang isla, mga madre o mga pilgrims sa naglain-laing lugar. Ang ruta sa mga prosesyon hataas apan wala kini nahimong babag sa katawhan tungod sa ilang gugma ngadto sa balaang bata. Makita nato nga may mga kabataan gidala sa ilang mga ginikanan nga gisuluban og bisti sama sa Senyor. Di gipanaad na siya. Mo niya panaad? Unsa man panaad ni Senyor? Nga every fiesta kay musulod siya kanang costume sa Santo Niño. Taga-tuig mo musalmot aning Senyor nga apresiasyon ni Senyor Santo Niño. Kamo gyud tibok pamilya mo? Dili. Kauban lang. Kada tuig na kining gibuhat sa uban, isip panaad ngadto sa balang bata. Nganong mo-attend maginman ni prosesyon ni Senyor Santo Niño? Para na po may blessing sa yaha. Inani, magandos mi sa among lakab sa kalayon. Ma'am, unsa may mong panaad ni Senyor Santo Niño? Kanang isa pong kalibutan nga ang mga bagyo, ang mga kalamidad dili mabot diri sa tuwa o wala lang na may tabo para lang sa tuwa kayuhan. Ora na. Gawa sa kabaga sa katawhan nga mikuyog sa prosesyon, unsa pa man ang ato makita, ato ka nang hibawon sa atong pagbalik. Inubanan sa manindot nga panahon, ang nagpunsisok nga mga tawo nagpadayon sa subay sa 6.8 km route sa mong solemn procession. Tungod kay mauman kini ang pinakadakong prosesyon sa Sugbo, ang seguridad sa katawhan usa sa pinakadakong importanteng butang nga gipangandaman gayud sa mga kapulisan. Adunay mga volunteers nga mitabang sa pagkontrol sa bagang duot sa katawhan. Mga medical station nga andam gayud sa pagresponde kung adunay manginahanglan og medical assistance. Sa kadalanan usab, makakita kag mga naglaray nga mga imahe sa Senyor. Anong daghan kay imahe ni Senyor Santo Niño?
dili dyan na amo. Tanan sa amo na mga silingan ang uban. Ila lang ibutang. Pag man na mag-display diya, ila lang ipamutang. Kami tanan, residente diri sa Suod. Kuan siguro may kabalay, mga simple. Tagatuyog mo mag-ingon ani. Oo, yun ana dyan amo. Unsa man yung panaan ni Senyor Santo Niño? Mayong lawas niya, kanang kuan, more blessing. Klase-klase ang mga rason nga ako nakuha sa katawhan nganong dili gyud nila pakyason ang pagtambong nining tinuig nga kalihukan. Ang importante kay ni siya kayo kay alam ka na ko kanang makapalig-on sa akong pagtuo dito sa Labong kahit tasan. Dugay na ka masig attend ani nga prosesyon? O kanang dili kayo kada gyud tuig apan may panahon gyud nga mo atin ko kung himsog akong panglawas. Unsa may mong panaad sa atong Senyor Santo Niño? Ako ika saad niya nga magampo lang gyud ko sa kanunay sa tadbok adlaw sa matag adlaw sa tibok na kong kinabuhi. Mayong lawas. Tagag may panglawas o himuan ta niya og mayong kaugmaon. Taas pa nga kinabuhi. Taas ang kinabuhi. Dugay na mo magkuyog gyud ani nga kamog yung tulo every year magkuyog mo. Oo. Every year. Yung panaad na mo dyan. Unsa man yung panaad ni Senyor Santo Niño? Ano may sinusagin sa mga grasya, mga batian. Ang anong apil man gid mo ani prosesyon ni Senyor Santo Niño? Aside from graduating me, nag-ampo me makapasa for the board exam, kampo me nga makagraduate me. Graduate mo. Kuan, mura man gani siya na ganang amo ang belief sa Senyor Santo Niño. Ano siya? Thank you. Ikaw sir, unsa man? Kanang more na igo nga panata na sa namo kay sa Cebuano we grew up nga inani ang tradition, so mao na nga gipadayon na gyapon namo antod nga mang abroad na may pohon. Viva Pit Señor! Ang intensity nga pagtuo sa mga tawo, grabe, makapalimbawot balahibo. Mabata man, matiguang, nagsakripisyo, nagantos. Sa taas kayo nga lakaw, aron lang makapil sa prosesyon ni Senyor Santo Niño. Sa akong pagprosesyon, uban sa libuan kakatawhan, nakahinabi ko ni Professor Jojo Bersales. Ug aduna siya gipaambit kanamo nga mga interesting facts mahitungod nining karaang tradisyon sa Subo. These people are doing what was done immediately after, no, the day after the Santo Niño was found in 1565. So this practice, kaninga procession, is very, very old. Karaan na kayo ni, sobra nila ni 400 katuig gibuhat sa mga Sugbuanon. Of course, at this time, dakop na gid kayo siya. And this is very, very good expression of the faith, not just of Cebuanos. Kaya itig daghang Tagalog ani, daghang Tagalaylay lugar, daghang mga balikbayan. This is the best way to show one's faith. Kung di ka kasimba, pwede ang prosesyon. Hapon pagisugna na posisyon, apan tungod sa kadaghan sa tawo, gabi na kininahuman. Ingon na nakapinangga ang balang bata sa mga katawhan. Nabisan pa man layo og huot ang agianan, giantos kining tanan para lang sa mahal nga senyor. Sulit gayud ang akong pagkuyog sa prosesyon, tungod kay dili kabailoan ang kalipay nga akong nasinati sa pagduyog sa akong mga katagalungsod sa pagyukbo sa Batang Hesus. Ingon sila that life is a journey. Og swerte kayo ta karong adlaw kay kita nakauban sa journey ni Senyor Santo Niño. Inubanan siyang mga katawhan ning usa ka dako nga prosesyon nga napakita gyud kung unsa kadako ang pagmahal sa mga tawo ngadto sa balang bata. Ako si Matt, alang sa Sinulog special episode sa Suroy Suroy. Viva Pit Señor!